Ato ta karon diri para mag dapat ang unod ani atong una nga kaha diri oh. Ito una nga kaha diri puro ra ni mga kuan. Pickaxe tapos para diri sa kani nga slot para kani nga slot diri nga slot kani siya ana laray. Muna mga iron nga ore mga iron na dara mga iron nga ore tapos so atong buhaton kay mato na ta. Hindi na ka guys. Tala na. Kato na ta dito. Gusto mo gamit ay nato na. Char. So, babay balay. Wait lang, dili kina ko na siya makuon ay. Hindi, baka bugs to ba? Sabi? Dili oh. Dili na ko makuha. Ay! Di man gud mao akong gigamit. Bubo. Kuan man gud dapat. O anong gigamit naman ako? Anong action na akong gigamit? Kuan man ang di ayat ta to sa ayat ta mangulik tawag iron ato sang copper golem. Okay. Tara. Tala. Balik na ta dali. Dali, pas-pas dagan. Goods. Okay. Bye-bye. Hintayin na tayo butang. Okay. Tapos, samtang na ako dito yan yung lihok ba? Ay, sige na. Ay, ito na ito. Wait. So, karon, lihok ito tayo. Chapter 5. Iron Hunting. Okay. Tapos tanong kanipan tanong na to. Okay, goods. Tala. Gamitan ako og axe mo nang wala na produce ang gun oh. Wala na himo ang golem. Why ayo? Okay. Nakita oy. Okay, naog. Sayang kayo ang gun. Sayang kayo ang yes. Kailangan ka rin suladaan dali. Kailangan kayo na rin suladaan. Saan itong tangan? Kailangan siya na lock. Okay. May tubig. Nagkika ng tubig. Amping mads. Sige kang punta mads. Okay, naog ta. Ay ko ano, pole. Yung pagkangkuan makalipong mo kailang taon oh. Pero sinod kinabuhi ninit kayo di ba, no? Pero wait lang. Oh. Okay. Sige. Gusto kayo tawag ani nga kuan?
Hmm. So, natay ko andari. Natay gold. Hindi ko kay kailangan ko rin gold. Ay, anong ko na to rin nga? Dili man ko. Dili man mo akong tuyo. Wait, tinagdungag yun. Grabe. Yung mga torch rolls ang kill mo. Nag dula unta ko ganiha ba ni undang ko kay dali na ning lapis lazuli. Tani pa. Ning undang ko kay ning anong ning undang ko. Lipo mo ko ay ganiha. So, mo to. Tulog ko din nakamatang walang strength na. Grabe yung tulog agad ako. Okay, so sakto ra tong gagian. Sige. Oops, amping. Amping mads. So, ano yung mga goods. Hindi na ko na siya makuha. Okay. Tama na to ni. Gusto natin mga nakalatagkuan. Oh, iron. Hindi kailangan na ito. Before na dito mo undang na ito. Gusto ganyan ini nga. Block. Yung block. Cobble deep slate. Okay, nas taas. Ay, na ore. I mean, na coal. Okay. Ano na to ni? Eh, syempre, para makakahimo tao iron ore, kailangan na to coal para mo tunaw. Oops, daw na donggan nga skeleton. Yati na. Oh my god. No. I'm okay. Almost okay. Okay, padayon lang. Okay. Okay. So, wala na. Iba lagi sa muka, uy. Okay. So, kailangan natin itabunan. Tabunan dali. Sa muka. Talawan kay ko. No, I don't like it. Okay.
Okay. Naamday ko deep slate diri. O, kanina deep slate mo kanon. Ilak. Okay. Okay, good. So, lagi. Hindi ako makapaniwalang muntik na ako mamatay kanina. Okay, so maghimo ko na rin. Diba? Dali ko ni Agi. So, mo na to ni Dali yung muna itong rock safe place. Okay, goods. So, atong kama. Yung tutong atong kama. Dayon, pagkahuman. Kaning crafting table. Katalag axe eh. Oh, di pa din na makuha. Okay. Dari crafting table. Tapos, ang atong itong duha ka buok na chest. Kahit di na ito ibutang. Tapos, ang furnace. In furnace. Okay. Ito po tabi. Tapos, okay. Goods. Karon atong baton. Okay. Mga deep state diri. Ay, kanin deep state ano. Okay. Kailang mo gamit mo na sila. Panangga sa mga kalabang. Hindi nakikita. Charles! Okay. So, atake diri. Oh my god. Nice. Bangag ni diri. Shucks. Oh my. Hindi ko alam yun ha. Okay. So I need to eat. Okay, guys, nako. Oh my. Sergeant pa naman ang pangalan ko, pero ang dog ko. Okay. Relax. Okay. So, atap lagi. Luka ko no, para diri ako mabuhi oh. I mean, respawn. Hindi pa gabi ikot to. Or bag-ura ning kuan dito.